Diyos nga labing gamhanan nga naka sa trono sa kalangitan, ninintak na sa kabuntagon, dalaygon ikaw, tungod ikaw ang Diyos nga mao'y nagalalang nining kalibutana. Diyos nga mao'y nagalalang sa imo makatawhan. Diyos nga mao'y tag-iya sa tanan mga butang. Ginoo ninintak na sa kabuntagon, amo ikaw gidayeg gipasalamatan nining matahom nga adlaw nga balaan. Diin kami makasimba kanimo Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat o Dios usab nin higayon nga sa tibok simana nagahimo kami niining series nga nagauluhan into His likeness. Nga ang among handom o Dios nga kami mahisama gayud diha kanimo kun ikaw magabalik nining kalibutana, maandam ug mahaom ang among kaugalingon sa imong handom ug kami makapuyo niya ng langitong pulianan nga imong giandam nga makauban kami kanimo hangtod na unya sa walay katapusan. Panalangini o Dios ang amo ang mga viewers nga kanunay nagalantaw o nga ang maminsahe nga amo gipahat o Dios mahimong panalangin sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing nga sila usab magatugyan sa ilang kaugalingon diha kanimo ug labos nan ang among handom nga mahisama kami diha kanimo aron kami maandam sa duol na nimo nga pagpadayag. Salamat o Dios nga ikaw magauban kanamo nintak na kinintanan ang magipangayo gilaw mang madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon ato isgutan ang puluhan from glory to glory until He comes. Gikan sa himaya, ngadto sa himaya, hangtod sa pagpadayag ni Jesus Christ. Manigugma ko nga makaigsunan, sa diya nga ang Ginoo magatawag kanato to become Christian or to become disciples, to become believers. Dili instantly nga ma-perfect ang ato nga kinabuhi, but continuous transformation. Kini nga transformation, kini nga pagkausab, magapadayon step by step. And God, to tell you, God does not save us and leave us the same. Sa diha nga gitawag ikaw ni Jesus Christ, dili nga giluwas kita or biyaan kita, ang atong kinabuhi is the same when God called us. Sa diha nga gitawag kita ni Jesus, mga kapaglaom, nahimo ng bag-o ang ato nga kaugalingon. Ang atong pagkinabuhi, ang atong paginawi, ang atong kasing-kasing, ang atong nauna, nahaom na sa una-una ni Jesus Christ. Karon nga gabi, karon nga buntag, ato isgutan o ato idiscovery ang mga butang who we are becoming. Unsa man ang mahitabo kanato sa diha nga ato dawaton si Jesus Christ as our Savior and life and Redeemer sa ato kinabuhi. How God transform us. Giunsa sa Ginoo sa pag-usab ang ato nga kinabuhi, and why this transformation give us hope until Jesus return. Mao ni ang atong handom, mga kapaglaom, nga kini nga paglaom nga ato nakuptan, kini nga transformation pag-usab sa ato kagalingon magapadayon until Jesus comes again. So, karon nga buntag, gusto na ko ibasantop sa matag usa that who we are becoming. Naibalo ko, a lot of people or daghan kong nailhan, especially in the Bible, mga kapaglaom, that kanang whose lives been transformed or been changed sa diha nga sila mitugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kung ato lang taon ang kinabuhi ni David, si Hari David magkaigsunan, nahimo siyang magkasasala, nahimo siyang murderer, nahimo siyang adulterer, ug hilabihan gyud. Siguro makaingon ta nga, there is no kanang grabe ang iyang makasala ni David. Dili ta makalabaw, mga kapaglaom. But in the end, giusab sa Ginoo ang iya nga kinabuhi. Siya nahimong adulterer, siya nahimong murderer. Hilabihan ang iya pagkadautan. But sa katapusan sa iya kinabuhi, iyang gisulat ang Psalms 51. Nagaingon siya, create in me a pure heart, O God. Iyang gitugyan ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Si Apostol Pablo, before nga himo siya nga Apostol Pablo,
siya si Saulo. Kinsa si Saulo, mga kapaglaom, he is persecutor, kanang naga-persecute sa mga Hudiyo. Gi-persecute niya ang daghan yung mga katauhan nga mga Kristohanon nga nagasimba ngadto sa Ginoo. But when he was converted, nahimo siyang bold preacher. Daghan mga tao ang napanalanginan sa mga mensahe nga iyang gisulti, gi-share. Like also Jacob. Jacob, before nga nahimo siyang father of Israel, si Jacob was a deceiver. Jacob was a runaway child. Jacob was a liar. Nahimo siyang bakakon, nilayas, gikan siyang amahan o inahan. O nahimo siyang malimbungon sa iyang brother nga si Esau. Makapaglaom, kini mga tawhana, mauni ang manifestation, mauni ang testament that when God calls, sa diha ang Diyos mutawag, usbo niya ang atong kasing-kasing, usbo niya ang ato nga huna-huna, nga mahimong sama ngadto kaniya. Gani ingon sa libro nga ako nabasahan, sa libro nga gisulat ni Dr. W. Floyd Brizzi, ingon pa niya, with God, it's not what been, but what becoming that counts. Sa Ginoo, dili mahinungdanon kung unsa ikaw kaniadto, apan unsa ikaw karon og sa umalabot. The moment nga imo madawat si Jesus Christ, ingon nga imo personal manluwas sa kinabuhi, dawata siya, padayon sa imo pagtuo, padayon sa imo pagpangalagad, ngadto sa Ginoo, ayaw na og talikod, ayaw na og kanang balik sa imong kinabuhi kaniadto sa diha ang Dios magatawag kanimo. Mauni ang kinabuhi nini mga tawhana. So, who we are becoming. Kinsa man ang gusto nato nga mahimo kita, mga kapaglaom, it is the image of Jesus Christ. Mauni ang gusto niya, gusto nato nga mahisama kita ngadto kan Jesus. How God transform us and why this transformation give us hope until Jesus Christ. Mga kapaglaom, the Bible says in 1 John chapter 3, nga gibasa sa ato scripture reading, chapter 3, verse 2 to 3, nagaingon, Beloved, now are we the sons of God, and it does not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for he shall see him as he is. And every man that hath this hope in him purified himself, even as he is pure. Mga kapaglaom, it is our desire nga may sama gayud kita kan Jesus Christ. Wala pa ni siya mahitabo. Siguro, wala pa ni mahitabo sa imong kagalingon because you are not totally transformed sa kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus Christ. But we know when he shall appear, we shall be like him. May sama kita ngadto kaniya. Dili sama sa dagway niya siguro, but we shall be like him in character, in attitude, in hearts and soul. Sa ato ginabuhat sa matag kanugon niya, we will be like him. Ganahan kayo ko ng awit nga ginaawit nato after sa pagsimba. Before kaning we have this hope na ay atong choral anthem nga ang title is We Shall Behold Him. We shall be like Him. Nindot kaayo nga lawiton because it is our desire nga mga tumutuo o nagapangalagad ngadto sa Ginoo that we will be like Jesus. Kumusta kita sa atong kahimtang karon as professed Christians? Ato bagi kinabuhi ang kabubuton ni Jesus Christ sa matag usa. Sa diha nga nagapuyo kita sa lugar diin daghan ang dili mga Kristohanon, daghan ang mga dili tumutuo. Mailhan bata mga kapaglaom that Jesus Christ is in us. Nga bisag dili pa ta mohatag og Bible study, bisag dili pa ta manghatag og mga kanang
pamphlets o baka mga tratados, makaila na sila kan Jesus tungod sa ato nga kinabuhi. Makapaglaom, our present state, number one, our present state and our glorious destiny. Unsa ang imong presente nga kahimtang, estado, o ang imong glorious destiny. Makaingon ba ka nga, Lord, salamat kayo sa imong pagtawag, o kini nga imo nga pagtawag nako, naibalo ko, nga, mauni ang kining destination nako, mauni ang akong destiny, nga langit gyud ang akong padulngan. Pagkanindot mga kapaglaom, nga kun mauna siya ang ato nga handom sa kinabuhi. Nagaingon ang teksto, Beloved, now we are children of God. Kita mga anak na sa Diyos, and it has not yet been revealed, but what we shall be. But we know that when He is revealed, we shall be like Him, for we shall see Him as He is. Sa dili madugay, makita na nato si Jesus Christ. Kung kita lamang matinumanon, magapadayon sa ato papangalagad nga to sa Ginoo. Kini nga teksto, nagahatag og kamatuoran that we are already God's children. Sa diha nga ato sa gidawat, pinaagi sa pagtugyan sa atong kagalingon, pinaagi sa bautismo, nahimo kitang children of God. Nahimo kitang, but we are not yet what we will be. Siguro, sa diha nga kita gibautismohan, dili pagyud kanabitang kita, or dili pagyud na naangko nato ang kinaiya ni Jesus Christ sa ato kagalingon. But we are not yet what we will be sama sa kinabuhi ni Jesus Christ. Our transformation is in progress. Dili ta mabalaka mga kapaglaom, because sa diha nga ato gidawat si Jesus Christ, og He's trying to transform sa ato kinabuhi. Og kita usab is trying hard nga mo transform sa ato kagalingon. Kini nga transformation is progressive. Dili overnight, dili nga one time nga transformation, then after that balik na punta sa atong original nga pagkinabuhi. John is saying our present condition does not limit God's future plan. So sa diha nga ato siya dawaton, ang plano sa Ginoo nga kini nga pagkinabuhi magapadayon hangtod sa diha nga siya mopadayag niini nga kalibutan. Ingon sa alagad sa Ginoo, Sister Ellen G. White, The Acts of Apostles, page 560, nagayon siya, the work of transformation from unholiness to holiness is a continuous one. So kining buluhaton kuno mga kapaglaom sa transformation nga gikan sa pagka dili balaan ngadto sa pagkabalaan, usa ka padayon nga buluhaton, padayon nga naman gusto nato nga ipakita nga kanang mahimutang haom worthy sa atong pagkatinawag. Usa ka sculptor nga naghimo siya og kanang kuan siya iyang sa nigisapsapan ang usa ka bato, usa ka tao mi-criticize sa iyaha sa mao nga sculptor nga iyang gisinsilan ang maong block of stone nga murag yun og way pulos, ugly and unfinished. But ang sculptor miingon ngadto sa tao nga nag-criticize sa iyaha, I see the statue inside. Ako nakitaan ang statue inside. I am just removing, sa diha nga nagasilsil siya, I am just removing what does not belong. Ako lang gikuha katong mga dili angayan aron makitaan ang tinuod nga image or ang statue. Mga kapaglaom, likewise, God sees Christ's image in us. And through pinaagi sa ato life experience, He is chiseling
away pride. Iyang ginasilsil, iyang ginatangtang ang atong mga garbo, ang atong mga impatient, iyang gitangtang ang ato nga mga sala aron makit-an ang nindot nga kinaiya ni Jesus Christ sa ato nga kaugalingon. The work of transformation from unholiness to holiness is a continuous one. Mauni ang gipadayag ingon pa ni Sister White. Second, transformation produces purity and hope. Ang pagkausab kuno, mga kapaglaom, magahatod ngadto sa pagkaputli o paglaom. Gusto na ako balikon ang teksto nga ato gibasa a while ago. 1 John chapter 3, 2-3, nagaingon, Beloved, now are we the sons of God. Kita na mga anak sa tao. We are children of God. And it does not yet appear what we shall be. But that when He shall appear, we shall be like Him. For we shall see Him as He is. And every man that hath this hope, ang matagusa nga dunay paglaom in Him, purifieth himself even as He is pure. Ang atong giawat, mga kapaglaom, nga ato sundon is a God of a worthy God. He is pure. He is sinless. Siguro dili man nato maawat, makupya gyud, but pinaagi sa atong pagtuman o pagtugyan, pagsurrender sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, siya mag-ausab sa ato nga mga kinaiya. Ang tinuod nga paglaom does not make us careless. It makes us careful. Nga, tungod kay imong nahibaluan, nga, gipakamatyan ikaw ni Jesus Christ, o gusto niya nga may sama ikaw, ngadto kaniya. So, naatay paglaom, nga sa dili madugay, ang atong handom, nga, matransform ang atong handom nga may sama tagang Jesus Christ, mahimong atong maangkon mga kapaglaom. There is hope in Christ, ug kini nga paglaom muhatod nato ngadto sa paghinlo sa ato nga kasing-kasing. Mahinluan ang ato kasing-kasing sama sa gingon ni Salmista David in Psalms 51. Ingon pa niya, verse 1, Create in me a pure heart, O God. Is it our desire, mga kapaglaom, nga sama kang David, magahandom kita nga tagaan ta og bag-o nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga dili na madunuton, kasing-kasing nga dili madumtanon, kasing-kasing nga dili mapailubon, kasing-kasing nga dili may gugmaon. Is it our desire nga mabag-o ang ato nga kasing-kasing? Og kung doon na tayo handom niini, nga paglaom, sama kang David, mahisama kita kan Jesus Christ. Changes the priorities. Mag-ausab sa ato mga priorities. Siguro, sa diha nga layo, wala pa kita kan Jesus. Naa pa kita sa kalibutan. Lahi ang ato mga priorities sa kinabuhi. Lahi ang ato mga handom, dili langit nun, apan kalibutanon. But when we surrender sa atong kagalingon ngadto sa Ginoo, it changes our priorities. Nga, ang atong handom yun nga, makapuyo gayon, nga ng langit nung pulianan. And, kini usab, maghatod, kini nga paglaom, maghatod kanato to prepare us for His coming. Mga kapaglaom, dili kanang mahimong walay pulos ang atong pagsimba ngadto sa Ginoo. We go to church every midweek. We go to church every vespers. On every Sabbath, we give our tithes and offerings. Apan, kung ang wala tay handom nga kanabitang wala tay paglaom, mahimong walay pulos mga kapaglaom tungod kay dili ta mahaom niya langit ng pulianan. Wala tay kanang pag-andam sa ato kagalingon ngadto sa pagbalik ni Jesus Christ. Kini nga paglaom nga atong maangkon muhatod sa paghinlo sa atong kasing-kasing, sa pag-usab sa atong mga priorities, o sa pag-andam sa atong kagalingon when Jesus comes again. Ingon pa ni Mrs. White, desire of ages
page 671. As we partake the divine nature, hereditary and cultivated tendencies to wrong are cut away from the character. Magkapaglaom, iyong pa ni Miss White, sa diha nga ato, mupartake kita sa divine nature of God. Siguro, atong naandan ang pagbuhat og dili maayo. Atong naandan ang mga paghimo sa mga butang nga dili or supak sa kabubuton ni Jesus Christ. But sa diha nga ato siya dawaton, sa diha nga moparte kita sa divine nature of Jesus Christ, ang iyang batasan mubalhin sa ato nga kagalingon nga buhaton na nato ang mga butang nga iyang kahimutan. Is it our desire, mga kapaglaom, sa pagbuhat sa kabubuton ni Jesus Christ? Mauna ang atong handom kay kung gusto nato nga maandam sa dool na niya nga pagbalik. Transformation is not self-effort. It is divine cooperation. Kung atong tugutan nga ang Ginoo mupuyo sa atong kaugalingon, mga kapaglaom, mabuhat nato ang mabutang sumala sa iyang kabubuton. Mangutana kita sa atong kaugalingon, am I becoming more patient? Sa atong pagkinabuhi, adlaw-adlaw, sa diha nga maka-encounter kita og mga tao, og mga problema sa kinabuhi, kung dunay mga tao nga musulti natog dili maayo, am I becoming more patient? Makapailob na bata sa mga tao nga musulti og bati nga mga pulong batok nato, batok sa atong family. Kundi pa ta kapailob, mga kapaglaom, wala pagyud si Jesus sa atong kagalingon. Wala pagyud na transform ang ato nga kinabuhi. Mao na ang pangutana, am I becoming more patient? What else? Am I more forgiving? Ha? Mapadasayloon na ba ko? Kung dunay makasala na ako, unya muduol na ako, ako ba siyang pasayloon? Makapaglaom, kung dunay nakasala sa atua, unya mangayo o pasaylo sa atua, unya dili ta kapasaylo. Nagaingon ang alampuon sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 9, mao na ang Lord's Prayer nga usahay neglect na nato na nga pag-ampo sa di nato kanang at dili nato una-unaon, but kana nga prayer, mga kapaglaom, dako kayo og kahulugan nga sa diha nga dunay mga tao nga nakasala nato, unya ato silang pasayloon ang ato sa mga sala, atubangan sa Ginoo iyang pasayloon. But when dili ta mo pasaylo sa sala sa mga tao nga nakasala sa tuwa, ang ato usab sala dili mapasaylo sa Ginoo. Am I more forgiving? Siguro, for the past years, naatay kinaiya nga dili mapinasayloon. Bisag mga tao nga mangayo pasaylo sa tuwa, dili nato pasayloon. Karon nga panahon, hinaot nga kini nga mensahe, magahatod ka nato. One, our goal is matransform or to be or into His likeness. Nga mahimo kitang sama kan Jesus Christ. Am I more Christ-like? Ang ako mong batasan, sama na ba sa batasan ni Jesus Christ? Transformation is seen not in miracles, but in daily attitudes. Sa matag adlaw, atong ipakita ang atong batasan. Daghan mga tao ang nagalantaw nato. Kami nga mga pastors, usay kanang magbantay gud mi. Nga naman, a lot of people are watching us. Daghan mga tao, even members of the church, mga silingan, moingon nga, tanaw na to ni pastor be? Say, masayop na ganita, moingon nga, uy, nasayop man si pastor. Nga naman, ang among kinabuhi is kanang influence. And a lot of people are watching us. Daghan mga tao nga naglantaw namo nga kung masayop mi, usahay muhatod nila sa discouragement. Muhatod nila sa pagkaluya sa ilang pagtuo. Mao na nga ang atong pagkinabuhi, mga kapaglaom, bisag dili mo pastor, kami mga pastor, but our goal is to be more Christ-like
To have a Christ-like character. Nga, maangko na to ang batasan ni Jesus Christ. Number 3, God is the author and finisher of our transformation. Ang Diyos mao ang nagmugna ug ang nagahuman sa ato nga transformation. He will transform us into like Him. May sama kita. Gusto sa Diyos nga may sama kita kaniya. In the Bible, in Philippians chapter 1, verse 6, nagaingon, being confident of this very thing, that He which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Kini nga teksto, mga kapaglaom, assures us of sa tulo ka mga butang. Una, God started the work. Ang Diyos maugayod ang nagauna. The Lord, ang Diyos kita wala nagapili sa Ginoo, but the Lord chooses us. Siya nagapili kanato. God started the work. Second is, you did not save yourself. You did not save yourself. It is God nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus aron ikaw ako makabaton sa kaluwasan. You did not call yourself. Wala ikaw magatawag sa imong kaugalingon or magapresentar sa imong kaugalingon like Isaiah. Sa diya nga mingon ang Ginoo kaniya, whom shall I send and who will go for us? Mingon si Isaiah, here am I, Lord. The Lord called us. Ang Diyos nagatawag kanato. Kagabi, akong naisgutan ang akong life story. Nga, before I went to Mountain View College, ang akong kurso is engineering because I want to become an engineer. But ang Ginoo di ay lahi ang iyang plano. Akong naisgutan that I work in the cafeteria with only 1,000 pesos nga akong dala nga kwarta dito. And out of 1,000 pesos nga akong gidala padulong sa Mountain View College, diha gikuha ang akong kanang entrance fee nga during that time 1990 ang entrance fee sa full-timer nga student is only 700 pesos. Pero ako mga anak sa diha nga nag-eskwela sila nahuman ang pinakamanghod nako last 2022 ang entrance fee is kung wa kay 15,000 di ka maka-enroll. But during our time the entrance fee is only 700. Ang akong kwarta gamay ra kaayo. Naa pa man di ay mga kanang kanang mga fees, kanang dormitory fee, kanang club fee, ug daghan pa mga fees mo nga akong gibaligya. Ako isgutan kagabi, akong gibaligya ang akong 2 ka pantalon, 4 ka pantalon ako, gibaligya na akong 2, ug akong ang halin akong gibayad sa mga fees. Nagtrabaho ko cafeteria, mga kapaglaom. Og dito sa cafeteria, hilabihan kalisod ang ako nga kinabuhi. That one time, nga dunay meeting sa mga pastors like Kinkinyum, naghimo og eleksyon dito sa Mountain View College. Daghan kayo mga pastors coming went to Mountain View aron maghimo og Kinkinyum nga kanang constituency meeting. Dito sila nangaos cafeteria. Imagine nimo 1,200 daw ang among lutuan. But during sa Kinkinyum, purti naghana kayo ang among gilutuan. O niabot sa panahon, sa punto nga, bisag alauna na sa gabi, nagluto, gyapon kong kanon, nga, may tag kanang kanon nga, tagtulo ra ka salmon ang lutuon. Nakaluto ko dito og kanon nga, 2 kasako, usara na kalutuan. Og, nyatong panahon na, even 1 o'clock na, nagluto gyapon kog tukwa. Alauna na sa kadlawon. Nakaingon ko, nakatulo akong luha, mga kapaglaom nitong panahon na. Ingon ko, Lord, ganong gidalaman ko nimo din sa Mountain View College. Nahuman ako sa akong kurso. 1990, nahimo na akong, or engineering. Nahuman ako sa akong engineering. 1990. But nga naman imo ko gidala din sa Mountain View College, purting lisura kayo sa kahimtang nako diri. Niabot sa punto nga,
kanang pag-abot nako didto, ang akong sapatos usa ra gyud kabuok. Og ang way problema kung usa ra, pero ang akong sapatos naay buak dinhi mga kapaglaom sa tunga. Nga ang akong pag-ampo sa Ginoo nga Ginoo, ayaw lang og ulan. Kay every time nga muulan, mabasa ang akong tiil, kay buak man ang tunga sa akong sapatos. Nga itong panahon na, naghimo kog promise nga to sa Ginoo, Ginoo, kung makahuman lang yun ko og eskwela, ang akong himuon nga, ang out of my salary, maggahin gyud ko og pangpalit og sapatos. Kay atong panahon na ang akong sapatos buak, unya maupudo ang akong ginahimo, ginagamit going to school, going to work, og going sa pagsimba sa adlaw nga Sabado. Magkapaglaom, hilabihan kalisod ang akong kahimtang. Apan ang Dios may plano alang nako. Sama sa iyon, you did not call yourself. Ang Ginoo nagatawag kanimo o kanako niining sagrado nga buluhaton. God began the work. Gisugdan niya ang buluhaton nga ikaw gako nga kining buluhaton muhatod sa transformation sa imong kinabuhi nga may sama kita kaniya. Sikan, God sustains the work. Dili ta niya pasagdan mga kapaglaom. Sa bisan unsa nga mabutang sa ato kinabuhi, kung kita nagabuhat, kung naata in line of work, kung kita nagabuhat sa iya bulaton, dili gayud taniya pasagdan. I remember when I first entered the denominational work, magkaigsunan, I was assigned in dito dapit sa Bukidnon. And during that time, ang akong dili sweldo, stipend is only 3,000 pesos. Ug ang akong 3,000, gimaynusan sa SSS, gimaynusan sa pag-ibig, gimaynusan sa payment sa leksyon, ug ang sobra diha ko magkuha ug ipalit sa among konsumo, mapagkaon sa didto pa mi nagpuyo sa bukid. Makaingon ko, Ginoo, murag di ko kasusner na ini. But sa diha nga akong tugyan ang among kagalingon, Ginoo, ikaw na'y bahala. Ikaw nagpadala namo ning dapita. I know nga ikaw magasupply sa amo nga panginahanglan. God sustains the work nga iyang gi-establish sa imo ug sa ako nga kinabuhi. Even when we stumble, God does not abandon us. Usahay sa atong pagkinabuhi, usahay masipya ta, usahay may layo ta ngadto sa Ginoo, but God does not abandon us. The moment nga mobalik kita ngadto kaniya, itugyan ang atong kinabuhi, isurrender ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ang Dios magadawat kanato mga kapaglaom. Christ of the Lesson, page 69. The Lord does not leave His work incomplete. Wala niya gibiyaan ang iyang bulaton, ang iyang pagtawag kanimo og kanako. Iya kita giatiman. God sustained us. And number 3, God will finish the work. God will finish the work. Ang Dios gayud mao'y magatapos niini nga buluhaton. Kung sa atong pagkinabuhi, usahay mapakyas ta, maguna-una ta nga, Ginoo, kanang di man ako mabuhat ang imong gusto sa ako kinabuhi. Kay gusto nato nga, once nga matransform ta, padayon ang ato sa transformation. But sometimes, dunay mga pagsulay sa kinabuhi. Ang atong mga pagsulay, diya sa atong trabaho, sa atong bulaton, nga usahay, sulayan ta sa atong kanang pagsimba, nga di ta makasimba sa adlaw nga Sabado. But to tell you mga kaigsunan, kung ato lang itugyan, kung ato lang pilion si Jesus Christ sa ato kinabuhi, dili, He will finish the work sa ato nga kinabuhi. Transformation is like a sunrise. The sun does not appear instantly at noon brightness. Ang adlaw, mga kaigsunan, dili nga siya nga ang iyang pagsubang, dili nga musiga siya sama sa
kanang udto, hinay-hinay makapaglaom. Buntag, kung inyo na matigdan, ang sunrise, dili siya init. Hinay-hinay. Tolerable ang init sa adlaw. Hantod, nagaanam-anam og kainit. It begins with darkness, then dawn, then morning, until full light. Inana ang work of transformation. Sa diha nga ang Ginoo nagatawag kanimo kanako, the God who called you will finish the work. Kung imo lamang itugyan ang imong kaugalingon ngadto kaniya. Our transformation continues until Jesus Christ. Amen? Mauna ang atong handom, mga kapaglaom, nga kini nga transformation, magapadayon, hangtod nga mobalik si Jesus Christ. Nagaingon ang balang kasulatan, Proverbs chapter 4, verse 18, the path of the righteous is like the first gleam of dawn, shining ever brighter till the full light of day. Mauni ang atong pagsidlak. Sa diha nga, gitugutan nimo si Jesus Christ nga muusab sa imong kinabuhi. Hinay-hinay, nagausab ang imo nga kinabuhi. Dili man nimo madawat tanan, o mahimo tanan ang kanang gusto ni Jesus Christ kay matod pa sa uban nga lisod man ang pagkinabuhi nga o ang pagkatinawag ingon nga Kristiyanon, lisod man ang pagtuman sa pagkaon sa mga kanang di na tamukaon og dulumtanan, lisod man ang pagtuman sa pagsimba sa adlaw nga Sabado, lisod man ang pagkamatinamanon sa pag-uli sa Ikapulo o sa paghatag sa mga COP 10% or more. But to tell you, mga kabaglaom, sa diya nga i-allow nato si Jesus Christ nga tawgon kita o murespond kita ngadto kaniya. Step by step, himuon niya ang ginatawag nga kanang path of righteous nga may sama kita ngadto kaniya, shining ever brighter till the full light of the day. Hangtod nga maabot nato ang unsa ang haom ug unsa ang gusto ni Jesus Christ sa ato kinabuhi. Number 4, from glory to glory day by day. Matag adlaw gikan sa himaya ngadto si Maya, matag adlaw, because transformation is not overnight. Ang transformation dili na siya overnight nga inig nakadawat ka sa pulong sa Ginoo, mabuhat na dahil nimo ang mga butang nga kanang dili bitaw kanang dili kahimutan sa Ginoo, di na nimo na mahimo. I remember my father nga sa diya nga siya nabautismuhan mi. That was 1979. Dugay na kayo. I was 9 years old during that time. 1979. Oh, sa diya nga Adventista nga akong amahan. Uy, inig ka Sabado. Mutago-tago pa man, nakita man ako nga naa pa may linikit sa iyang bulsa. Unya, makita pa man ako akong amahan nga, mutago-tago pa man, mupabuhot o magsigarilyo, muinom pa man. Ha? Kaingon ko nga, ang transformation di ay is not overnight. Kay, sa diya nga, nagahamtong na siya. Kani nga mga bisyo, wala na sa iya kinabuhi. Nawala ng tanan. Iyan ang gitugyan ngadto sa Ginoo. Not by force, dili kay pinugos mga kapaglaom. Not by fear, dili nimo gihimo ang mabutang nga maayo at tubangan sa Ginoo tungod kay nahadlo kaniya. But because of your love ngadto kaniya. Transformation is not overnight, not by force, not by fear, but by daily surrender. Pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Matag adlaw isurrender nimo. Daghantag mga problema sa kinabuhi. Daghantag mga sayop, limitations, mga weaknesses at tubangan sa Ginoo. But when we surrender it daily ngadto sa Ginoo, iyatang giyahan, iyatang tudluan, mga kapaglaom, nga mahimutang sama ngadto kaniya. Daily communion
Daily communion. Sa unsa nga paagi nga mahimok mo commune kita ngadto sa Ginoo by daily prayer. Pag-ampo sa matag adlaw, pagbasa sa iya nga mga pulong. Mao ni siya ang magahatod nato nga madaog nato ang mga kalibutanon nga mga butang. Daily surrender, daily communion with Him, and daily beholding nga magatutok kita ngadto kan Jesus Christ. Nagaingon ang Hebrews chapter 12 verse 2. Nagaingon nga look unto Jesus, the author and finisher of our faith. By beholding, we become changed. Ingon pa sa kalagad sa Ginoo, Great Controversy, page 555. Sa matag adlaw nga mututok kita ngadto kaniya, we become changed. May sama kita kung unsa ang atong handom nga masama kita. Kung ang atong handom mga kapaglaom nga gusto nato may sama kan Jesus Christ, behold Him every now and then. Ato basahon ang iya nga mga pulong, mulungo kita or muluhod kita, muampo ngadto kaniya, aron nga matag adlaw may sama kita ngadto kan Jesus Christ. A basketball player is not o dili siya mahimong good basketball player kung mag-practice siya kausa lang sa usa ka bulan. Mahimo siyang good basketball player kung every day, every morning, every noontime, every afternoon, mag-practice siya og duwa, mag-dribble, mag-shooting, and mahimo siya nga good basketball player. It is the same sa ato pagkinabuhi. Kung ang atong handom, magkapaglaom, nga mahisama kita kan Jesus Christ, atong buhaton, beholding, we become changed. Beholding Jesus Christ to commune by reading His Word, by prayer. Because the moment nga ato basahon ang iya mga pulong, mauning panahona nga ang Dios nakig-istorya sa atua. The moment we prayed, the moment we kneel down and pray, that is the time nga kita nakig-istorya ngadto sa Ginoo. The more we look at Jesus, in His Word, sa iyang pulong, in prayer, and in service, magkapaglaom, the more we reflect His glory. It is mo na nga itong handom, or maubasab niya nga inyong handom, magkapaglaom, nga from glory to glory, until Jesus will come, mahimo matransform ang ato nga kinabuhi. Until He comes, ang atong kaugalingon, mahaom sa iya nga pagbalik. We know that Jesus is coming very, very soon. Ug sultihan ko kamo mga kapaglaom, walay lugar sa mga tao nga nagakinabuhi nga dili Diyos nun. Walay lugar sa mga tao nga ang langit nagakinabuhi sa mga dili Diyos nun. Nagakinabuhi sa kalibutanon nga mga butang. Dear church, God is not finished with you yet. Ang Diyos wala pa nahuman kanimo. Every day, every week, every month, every year, itugyan ang imong kaugalingon ngadto kanimo. Sa Ginoo, every moment ato itugyan ngadto kaniya. You may say, mag-ingon kita, I am weak. Ginoo, luya ko. Or, ngayon ka, I fail often. Or, ngayon ka nga, kanang, I am still struggling. Mauna ang ato, kanang kasagara nga, isulti nga to sa Ginoo. Ginoo, weak ko. Or baka, panahon, daghan mga higayon nga masipyat ko or nag-struggle ko. But heaven says, He who began a good work in you will finish it. Tuguti nga ang Dios mutapos sa buluhaton nga ikaw gitawag mga kaigsunan. When God called Isaiah, o ang respond ni Isaiah is, Here am I, Lord, send me. Ang Dios nagadihog kang Isayas. Mausap mga kapaglaom, kung ikaw mitugyan sa imong kaugalingon, ninintak na ang Dios dili mo pasagad kanimo. Faith will become sight.
What else? Struggle will become victory and transformation will become glorification. Magkapaglaom, ninintak na sa kamuntagon, God invites us to trust Him with the process. Ang pangutana, karon nga buntag, will you allow God to continue His transforming work for you? Imo bang tugutan ang kanang bulaton nga pag-usab ni Jesus Christ sa imo nga kinabuhi? Imo ba itugyan ang imong kinabuhi matag adlaw nga in His hands, or imong tugutan nga si Jesus Christ himo kanimo nga balaan, mahimong worthy ang ayan until Jesus Christ will come. If it is desire, mga kabaglaom, it is my desire as well. Nga, inig padayag sa Ginoo, nining kalibutan na, maandam ako sa iya nga pagpadayag. We know, Jesus is coming very soon. Ug ang akong handom, nga inig padayag niya, musugat kita kaniya, ug mupuyo kita na lang itong pulianan. Ato idungo ato maulo alas pagampo, magampo kita. Diyos nga labing gamahanan nga nakastruno sa kalangitan, ninintak na sa kautuhon, salamat o Diyos, sa tibok kasimana, nagatuon kami, unsao namo nga mahisama diha kanimo. Salamat o Diyos sa mga butang nga nagapainomdom kanamo, at total surrender sa among kaugalingon diha kanimo. At total communion, pinaagi sa pagbasa sa imong mga pulong o sa pagtugyan, pinaagi sa among kaugalingon, pinaagi sa pagampo. Ginoo, salamat nga ikaw gayud adunay tinguha nga magapuyo sa amo kaugalingon. Tuguti kami Ginoo nga blihan ang amo kasing-kasing ug pasudlon ikaw namo ug sa matag adlaw hangtod sa imong pagbalik. Maangko namo ang kinaiya sama sa kinaiya ni Jesus Christ. Hangtod nga amo ikaw makauban ug magapuyo kami kanimo, uban kanimo hangtod nasa kangturan. Panalangin ni ang amo mga viewers, ang amo magkaigsunan, dunay mga struggle, apan o Dios ang imong banal na espiritu mo'y magalig-on ka namo. Salamat nga ikaw nagapanalangin o nagabubo sa imong grasya o magaandam sa among kaugalingon sa dul na nimo nga pagbalik. Kining tanan among ipangayo, gilaomang madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.